Welcome to our channel. And welcome sad sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Og click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta ug pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni atong sugilanon, ikaw, siya, ako, ug si Danny. I don't know. Hello, Danny, sweetheart. Jaime? Oh. No! No! Ayaw pagsod! Gawas og balik, Jaime! Please! Gawas na! Hey! Ingon ba ni Ana ang imong buhaton sa imong bisita? Too bad. That's bad manners, sweetheart. I am your visitor. Huh? Bisita nga wa na ko kinahanglan na. Oh, that hurts. Jaime, look. I don't mean to be mean. Pero human ko makalingkawas gikan nimo, ingon og sa naibtan kog tunok sa dughan. I know I cause you pain. Too much even, huh? Pero sweetheart, I am never the same without you. Sukad nga nawa ka uban ako, mura na kog mabuang. Maglisod na gani kog tuon sa pagkaon. And I can't sleep at night. Duha na kagabi. Duha na, sweetheart, kagabi nga wa ko'y katug. Pwes, dili ko na na problema, Jaime. I know. But I am begging you, please, come back to me. Karon nga nakabuhi na kog gikan nimo. Nagdahom pa ka nga mobalik pa ka uban nimo? Jaime, my God! Wa ka ba masayod? O nasayod ka, pero nagpakabuta ka lang sa tanan nimo nabuhat diri nako. Nakita ni nimo? Nakita ni nimo? Nia pa gihapon ang mga uwat sa imong mga binuhatan. Dili lang akong lawas ang imong gipasakitan. Lakip ng tibuok kong pagkatao. Nasayod ka bang makapila ka higayon ako naghuna-huna nga maghikog na lang aron lang nga makalingkawas gikan nimo? Danny, Pero mas dako pa gihapon akong kahadlok sa Ginoo kaysa sa akong kahadlok sa mahimo pa nimong pagpasakit sa tibuok kong lawas. I am sorry. I am acknowledging now nga may sakit ko. Og kinahanglan ako mapakita og doktor sa panguna-una. But sweetheart, nagkinahanglan ko nimo. I need you beside me to strengthen me, to comfort me. Pasaylo ako, Jaime. Pero dili ko kan ikahatag nimo. Danny, Please. Please lang. May daghan pa kong buhaton. Just please close the door as you leave. Oh. And Jaime, please. Do me a favor. Unsa na. Anything for you, sweetheart. Ayaw na pagbalik pa dinhi bisan kanusa. Oh, Salamat sa maong pabor. Oh, no. No, sweetheart. Dili ko kana mahimong buhaton. Nalimot ka ba? May utang ka pa nako. Kinahanglan ko kanang paninglon. It's a big amount of money. Ihatag na kong imong bank account. And I will send straight to you sa katapusan sa buwan. Basta dili ka na magpakita pa nako. Ah. Kaning. Pero sweetheart, mas mo prefer ko, oh, to collect it personally. So sa gusto nimo sa dili, expect to see me anytime. It was nice to see you again. I'm going now. Di ba lang nimo iatod paingon sa pultahan ang imong mahinungdanong bisita? No. Come on, pay some respect. You know me. Dili ko biya dinhi kung dili matuman ang akong gihangyo. Okay, fine. Aron lang mo biya ka na ug magbalinaw na ko. On your lead. Kanindot gyud sa sampot. Jaime! Gikumot nimo kong sampot. How much would that cost? Hmm? Does that cost 1,000 or 10,000 pesos? 'Cause, sweetheart, I don't mind spending thousands. Makakupot lang ko nimo. Don't you dare do it again, Jaime. Kitingalig. Tingalig unsa. Unsa, sweetie. Tell me. I am willing to pay your price. Hmm? Mao ba kanimong gusto? Nga mobalik ko nimo? Aron may duwaan ka bisan unsang orasa nga gusto ko nimong duwaan? Oh no, sweetheart. I want you. Because I need you. I need you because I love you. Dili, Jaime. Dili gugma ang imong gibati diri nako. I am nothing but your bed warmer. Daniela, Pero dili na kana ako. Dili ko na mahatag nimo ako serbisyo sama kani adto kay gikalimtan ko na kana. Really? Yes. Gilubong ko na kanamong kagahapon sa kalimot. That easy? Why not? Dili siya nindot aron akong handumon. Oh, so sad. Mas gusto ko ang kaning ikaw. Ug ambot lang ka ha, ang imong mga empleyado ning kumpanya sa imong amahan ganiato. Kung unsay ilang ikasulti kung masayod sila sa nahimo nimong panginabuhi niadtong higayon nga wa ka pa makalingkod dinhi. Malingaw sab ka sila. Sama na ako. Oh. You know, I love it, sweetheart. Ay, may buhi ko. Kanindot nimong tan-awon nga napasandig sa bumbong. You just made me want you more. Oh. No! Ay, ayoko gagi! Ay, gagi akong liog buhi ko sa ba! Oh. Oh. Shit, sweetheart. I am having a boner. Unsay imong mahimo ini karon? Ha? Unsay mahimo nimo ini niya karon? He's shouting for you. Bastos! Oh, please. Gibuhatan na ni. Dili lang magkausaw magkaduha kay gayon. We made love so many, many times. Ah, oh, ah, Ay, sa ba? Ayaw! oh, Buhi ko! ah, oh, Jaime! ah, oh. Ah, Kahumot mo. I want you now, Danny. Shit, kahumot nimo. Oh, ay, ay, ah, ah, ah. Kasakit sa akong atubagan. Oh, shit. Ah, shit. Ah. Get out! Samtang wa pa ko makatawag ang gwardya aron ipalabay ka paingon sa gawas. Get out! Then do it! Gihagit ka! What? Ayaw kong suwayi, Jaime! Then do it! Do it! Fine. Sige! Sige, gyud! Kay dito sa labi ng imong opisina, isinggit ako ang tanan kong nahibawan na sayran may tungod nimo! Ngano? Hindi ka gusto? Shit. Pwes, don't throw me away. Ayaw kong ilabay sa imong kinabuhi, Dan. Gustuhon man nimo, pero I tell you, dili mo ka na maangkon bisan kanusa. I'm gonna be your shadow, sweetheart. Bye for now. But I will be back, huh? Maybe tomorrow, or the next day, or maybe anytime soon, sweetheart. Ciao. Makalagot! Sabay akong buhaton na naman wa ka na singpit sa akong kinabuhi, Jaime! Unsa man! Kaganina pa ko din na nagpaatbang sa building. Gagipanag-iya sa ni Danny. Karon, siya na unya ang magdumani ini. Mas musamot pa nga malayo na gyud si Danny dili nako. Tingali. Kalimtan ako nimo karon. Nga may lain ka nang gibuhat. Mabisi ka na unya. Dili na ko masuod sa imong una. Hangtod karon. Sakit paghihapon kaayo nga akong dughan. Sa ako nakita ninyong duha sa akong igsoon kagabi eh. Ug ang nakapait. Kay wa ko'y mahimo. Unsay akong buhaton aron mawa na kinig kasakit. Unsa? O, si Daddy? Siya ka nang migawas gikan sa building? Unsa may iyang gibuhat diha? Iyang giadto si Danny? Damn it! Kasakit pa sa kong atubangan ngayang gisikaran. Buset! Hey! Kalisod ba nimong ang kunon, Daniela? Let's say, wrong timing ang pag-abot sa higala sa imong amahan kaniadto. Kunwa pa siya maabot. Labing siguro nga nakasal na kita karon. Buset! Ah! Kinahanglan magkabaos ko sa maong tao. Siya ang hinungdan nga gilisod-lisod ko nimo karon. Kinahanglan makabaos ko!